Hi guys and welcome to atong channel. Nangutang ko og kuan kanang manok kaya mo isudan sa kanihapon, so unsaon kaha nino pagluto, adobo or basta kay maluto na lang, no, di ba? So, ayaw mo kuan, ayaw mo skip sa mga ads, mga langga. And thank you so much kay ma'am na naging friend ko siya dito. Nagbigay po siya sa akin ng gift sa birthday ko. Hello ma'am, from Riverside, Kulambugan, Lanao del Norte. Ayan po. Papakita ko mamaya. Ngayon ako sa balay. Hawa sa muming. Wala mo na isda, ming. Manok atong sudan karon, ming. Fried chicken, joy. Ano ba kayo, uy? Ayan, umaandar na siya kasi may ano na kami dito. Ayan yung mga birthday gift ko na nagbigay nito. Si Mang Juan, si Mitsuniko, at saka si Miss Kitlab, Mang Juan, at saka si Makoy Michael. Hapon na, day, pero ang ano pa, ang igang-igang pa. Bayan, uy. So, kailangan natin kailangan natin magluto ng ulam. My God. Big shout out talaga ni Mami Angela. Miss ko na siya. Sobrang miss ko na siya. So, magluluto na ako. Don't skip sa mga ads, mga langga, ha, dahil magluluto na ako. Hello! Guys, ato lang hiwa-hiwaon ang kuan, guys. Ang manok nga. Isa mo ka kilo. Bawlaw. Nabot ba ni isa ka kilo? Kasi di ko kabalo mong hiwa, ha, kay. Hindi ko expert sa loto. Pero, paningkamutan na ito nga mahiwa. Shout out ni Mang Juan. Malamig ka siya maluto, no? Diba? Kabalo man ta luto, ay kabalo man ta mukaon, diba? Anak lang gud, bahin-bahin. Diba? Ako ning lutuon. Kay lami kay kaon og pag ando sa birthday wala mahurot ang sudan ay chicken curry. They shout out ni Romnick, ni Nick. Padala sila sa aqua og pang birthday gift kay Mami Angela. Kay Mami Angela. Diba, bahin-bahinon man na siya, oh. Chicken wings. Siksi kay mo luto, no, diba? So, ato po ni hiluan maayo niya. Diba? Dagko ilagubo day. At least dagko ilagubo. So mga langga, ako asang hugasan, ha. And shout out po ni Ma'am Debresa Katubig from Riverside, Kulambugan, Lanao del Norte. So itakang na natin. Adobo rin ni, eh. Sarap naman yan. Magpadala po siya na akin ng pangkuan from birthday gift. Ayan. So mga lamas yan. Mga panakot. Yung soka. Saka yung tuyo. So, maghaling sako. Wala pa man ito maluto. Na mainit sa ako. Kagikan ko ni duty dayon. Nianto ko sa lungsod kaysa mong kandidata ba sa Miss Kulambugan. Nag-practice dayon. Inom po ko kape. Saguran man ako og Nescafe. Pwede Nescafe stick. Ang kani kay karon pa man namo ni
nagamit kay brato-brato raman, so katura mo napalit premium. Bisan ganig utong kuan panahon mga pilang gihapon. Alam mo ang ato ang baso kay naliki na no. Bawal labi ano. Kani nga kuan. Gauga kapat aning pana. Gauga man. Ma'am Katubig, hello. Good afternoon, ma'am. Shout out me, Mr. Benson Talben. Manguman, John Mark Ali, it's all about GM. Konsihal Milan Dave Lalukan, hello. Ma'am Bilinas Vlog. Daphne Kim. Og ni Miss Kit Love. Miss Love Kate, Miss Kit Love. Ni Chuniko. Ni Father Mars Lospi, Nick Signas on Nick Sanchez, hello. Basta mga ko butangan dyan ako og kapigatas para magwapa ta og samot. Chares mess. Nagtakang naman to dito ang adobo nga manok, so balikan ako unya. Puntahan ko mamaya. So guys, magpainit sa ko ha. Amping mo per me. Guys, naluto na guys. Ayan. O diba? So pwede nang kakain. Parang mahilaw. Wait guys, mga una ta guys. Naibahaw o. Ako kay wala ko paniod to. Gutom. Pili ulit. Naman po yung munggo ko. Wala makaon. Wala akong kaon ang manok. Gutom niya. Nyuri naman si Jan. Makasaon sa manok, unay mo pautang. That is the reality. Hi, John Mark Ali. Ayun, dungog, hello.
Mutiwas akong kaon ha. So, thank you sa lahat. Thank you sa inyong walang sawang pagsuporta. God bless. Manghinaot ko nga di yun mo magsawa sa akong ina-upload bawat araw na video. Maraming salamat po.